sa panahon nga makasimba ni kanimo, makadayeg mismo hangalan. Ug salamat kayo sa kabuntagon nga kami makatigo. Ug Ginoo, sa among pagpaminaw sa imong pulong, giyahi kami Ginoo. Tagay kami kaalam sa pagsabot ug sa pagsunod sa imong pulong Ginoo. Salamat kaayo sa imong pulong nga maghatag kanamo og katin-awan, maghatag pud kanamo klaro nga pagsunod sa imong katuyuan sa mga kinabuhi. Dalay kong kao Dios sa ngalan ni Jesus. Amen. Good morning sa tanan. Pwede ba nimo ingnon ang imong tupad? Say good morning to you.